Dopo ang mga top-performing stations ubos sa pamunuan ini sa milabayng adlaw. Gihatagan og award ang mga top-performing police stations atol sa gipahigayong traditional nga Monday flag raising ceremony sa pagpanguna ni Police Lieutenant Colonel Ernesto Gregory, hepe sa Parmo, ubos sa panguluhan ni Police Colonel Richie Siong Bukol, Provincial Director sa Dopo. Ang nasambit nga police stations gipasidunggan tungod sa ilang maayo nga performance og dedikasyon sa katungdanan pinagi sa natad simultaneous anti-criminality and law enforcement operation o konsakleo alang sa bulan sa Oktubre. Atol sa mga seremonyas na himong resource speaker si Police Major Conrado V. Budak Jr., ang bagong acting chief of police sa San Isidro Municipal Police Station. Sa iyang pakigpulong, gihisgutan ni Budak ang mahinungdanong taha sa PNP sa pagpanalipod sa kinaiyahan o pagpatuman sa mga balaod sa pagprotekta sa kinaiyahan. Gihatagan usab og kabugaton niini ang importansya sa aktibong partisipasyon sa mga pulis sa pagpreserbar sa kinaiyahan alang sa malungtarong kalambuan ug balanse nga ekolohiya. Gipasiugdahan usab human sa mong flag raising ceremony ni Pastor Ray Gitakay, PNP Mascom, ang Moral Recovery Program nga programa usab sa Dopo. Dugang pa niini, gipaambit usab ngadto sa mga personahe sa Dopo ang makahuluganong mensahe nga nakasentro sa the faithfulness of the Lord subay sa inspirasyon gikan sa bersikulo sa Biblia nga 1 Juan 1:9 nga nagpahinumdom sa matag usa sa pagpasaylo sa Dios og sa makanunayon nga gugma ni adtong nagpabiling matinud-anon og mahinulsulon. Ang oplan giya o kun gugma ihalad yano alang sa kaluwasan nagpunting sa maluluyong pulisiya nga nagbalanse sa disiplina og empatiya. Ang maong seremonyas gitambungan usab sa mga batan-ong partisipante gikan sa oplan kahayag, mga interns gikan sa Mati Polytechnic College og Dopo personnel. Para kanunay healthy og dili dali matakdan og mga balatian, mag-premium D3 na kita. Katropa niyo sa balita gikan sa Davao Oriental. Para sa nagkahiusang Pilipino, para sa Pilipinas, kini si Katropang Vicente Pichon IV, XFM News. XFM.